Sit John down. the Baptist birth and Jesus. Naay duha ka mag-asawa. Ang bana ginganlan og Pamati mo ana, i-question nato na ugma. ginganlan og Elizabeth. So kining mag-asawa wala kini sila'y anak. Kay kini si Elizabeth dili siya makaanak ug sigulang na pud siya. Samtang si Zacarias nagtrabaho dito sa sulod sa templo na ay nipakita og usa ka manununda o anghel. Ug nalisang kini si Zacarias ug niingon ang manununda, "Ayaw kalisang Zacarias, kay ang imong pag-ampo na dungog." Ug si Elizabeth nga imong asawa mag-aanak og usa ka bata nga lalaki alang kanimo. Ug paganganlan mo siya Juan. Ug mabatanan mo ang kalipay ug daghan ang magakalipay sa iyang pagkatawo. Kay siya mahimo man nga bantugan sa tubangan sa Ginoo ug dili siya magainom og bino ni sa ilimnong maisog ug siya mapuno sa Espiritu Santo. Unya, mitubag si Zacarias, unsaon ko man pagkailangan mahimo kini kay ako tigulang na ug akong asawa taas na kaayog edad. Mitubag ang manununda. Ako mao si Gabriel nga ana ang magtindugan sa tubangan sa Dios ug ako gipadala aron sa pagsulti kanimo ug sa pagsubilon kanimo nining maayong balita. Ug tan-awa, ang maamang ikaw ug dili makasulti hangtod sa adlaw nga mahitabo na kini mga butang kay wala man ikaw motuo sa akong mga pulol ug nga pagatunganon raon niya sa ilang tagal nga panahon. So kay wala man daw mituo si Zacarias, mahimo daw siyang amang hangtod sa pagkatawo sa bata. So ang mga tao dito sa gawa sa templo, nahibulong anong dugay man daw kaayo dito si Zacarias o paggawas pa lang ni kanang Zacarias naamang na paggawas pa lang ni Zacarias wala na siya tingog. So si Gabriel gipadala gikan sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlan og Nazareth. Ngadto sa usa ka dalagang birhen nga pagasaunon sa usa ka lalaki nga ginganlan og Jose nga kaliwat kay David. Ug ang ngalan sa birhen mao si Maria. Ug ang manununda miadto mipakita kaniya. Miingon, "Kumusta ka, babayeng hinatagan sa grasya? Ang Ginoo anaa uban kanimo. Dalaygon ikaw diha sa mga kababayen." Apan nakulbaan si Maria pag-ayo kay tungod na kanang nahibong siya sa gisulti sa iyahang kanang gipaminawan og kanang tarong kung ano daw meaning sa pangamustahay sa manununda. Ingon ang manununda, "Ayaw kalisang Maria, kay naangkon mo ang himuot sa Dios ug tan-awa magasampon ikaw ug igaanak mo ang usa ka bata nga lalaki. Ug siya imong paganganlan si Jesus. Siya mahimong bantugan o pagatawgon nga anak sa labing halangdon. Ug kaniya igahatag mo sa Ginoong Dios ang trono sa iyang amahan nga si David. Ug ang iyang paghaharian ang banay ni Jacob hangtod sa kahangturan ug walay katapusan sa iyang gingharian." Mitubag si Maria, unsaon nga pagkahimo niini wala makulbana. Ang manununda mitubag, pagakonsaran ikaw sa Espiritu Santo o pagalandungan ikaw sa gahom sa labing halangdon tungod niini ang bata nga matawo paganganlan nga balaan ang anak sa Dios. Ug tan-awa imong paryente nga si Elizabeth bisan sa iyahang katiguangon nagasangkon ug usa ka bata nga lalaki ug kini mao na ang ika-unom nga bulan kaniyang nga giingong kapuli. So miabot na ang panahon niadto si kanang nagdali-dali og adto si Maria sa lugar nila Elizabeth. Og ang bata nulpot sa iyang tiyan og si Elizabeth na puno sa Espiritu Santo ug makusog at tingog siya misinggit nag-ingon, "Dalaygon ikaw diha sa mga kababayen-an ug dalaygon ang bunga sa imong tiyan." Sumiabot ng panahon nga gianak na ni Elizabeth ang bata.
ug ang iyang silingan ug mga paryente nakadungog nga ang Ginoo nagpakita dakong kaluoy kaniya ug sila nagalipay kaniya. Ug buot unta nila nga ug kanang pangalan unta nila kanang mga tawo og Zacarias kay iyahang papa kay si Zacarias. Pero ingon ni Elizabeth dili kung dili pagahinanglan hinuon siya Juan. Ug miingon ang mga tawo, wala ba pa rin sinimo nga nagdala sa maungalan? Ug ilang gisinyasan ang iyang amahan ug nangutana kung unsa bay buot jud nga ngalan sa bata. Ug nangayo kanang suwatan ang kanang nangayo siya og nagsinya siya nangayo siya suwatan para iyang isuwat kung unsa iyang isulti. Ug nakasuwat dito ang iyang ngalan si Juan. Ug diha nabukan na ang baba ni Zacarias ug naluag na ang iyang dila ug siya misulti nga nagdayeg sa Dios. Ug miingon siya, ikaw bata, pagatawgon nga propeta, sa labing halangdon ka ikaw mauman ang magauna sa Ginoo aron sa pag-andam sa iyang mga dalan. So ang memorial verse nato karong kagabion na makita kini sa Proverbs 3:5, trust in the Lord with all your heart. So nagpasabot kini nga mosalig ka sa Ginoo kay walay posible kung mosalig ka diha sa Ginoo sa tibok na to kasing-kasing. O mo na to mga bata.